mga igsuon, kahinumdumo atong miaging adlaw, niingon ko nga panahon nga kita nagsinati og sakit, mga pag-antos, mga problema, sama nga ang atong Ginoo wala minaog sa krus, taman sa katapusang gininhawa niya, iya sabtang ubanan, bisan pa unsa na na katuktok sa atong kasakit. Niingon pa gani ko nga kung kita naghilak, siya usab mihilak kuyog nato. Sus abi ninyo mga igsuon, nang limbaot gyud akong balhibo kagabi kay pagbasa nako sa ebanghelyo, maumay ebidensya nato nga si Kristo mihilak kung kita naghilak. Timing kaayo. Salamat Lord. Kay diri sa ebanghelyo karon naay prosesyon sa usa ka patay padulong na sementeryo. Usa to ka lalaki nga anak sa usa ka biyuda. Pagkakita ni Jesus sa sitwasyon, unsay giingon sa in English, he was moved with pity. Sus, ingon sa among professor sa seminaryo sa una, pagbalik nilag check sa original gyud nga karaang teksto, aning moved with pity, kabalo mo unsay meaning? Hilak si Kristo. Hilak. So mga igsuon, before di ay muayo si Kristo og masakiton, dili day niya mapugngan nga matandog og makahilak. Sus mga igsuon, unsa pa may atong pangitaon? Unsa pa may atong pangitaon? Bahalag magbalik-balik kog ingon ninyo ani, total gabalik-balik mapud atong kalimot. Nga panahon gani nga kita nag-antos na ay problema, gahilak, si Kristo nikuyog na nato. Ayaw na lang kwintahan ng isig katao kay usahay mubiya gyud na sila nato, pero ang Ginoo dili og dili gyud na mubiya nato. Duha gyud ta. Duha gyud mo ang Ginoo og ikaw. So mga igsuon, basin ugma malimta na pud niya. Please ayaw kalimot ana nga kung kita naghilak kay nagantos, si Kristo miantos mihilak kuyog nato. Pagkanindot, salamat Lord, salamat Lord. God bless.